Hello mga kamags, this is Indians TV, proud Bisaya. Welcome back. Karon daghay nagkuan sa ato na nag-comment sa ato dito sa atong niagi nga video. Kuan ko no bali nganong sige na to putol-putolon. Ako ni musulti lang ko karon nga atong putol-putolon sila para dili ta ma-copyright. Mutuman ta sa rules o regulation sa palisiya ni YouTube nga atong putol-putol para dili ta ma-copyright bali. Kay kung ato rang idiretso siya upload nga walay nag-comment, wala nato gibago ang video bali. Mao nang atong putol-putulon para dili ta ma-copyright. Okay? Pero kung kamo ganahan nga mo tan-aw nga walay nag-react, ako man pong ibutang ang link ani sa original diha sa atong description. Okay? O dito na lang mo tan-aw. Pero kung ganahan mo na nag-react, subscribe mo sa atong channel, di ba? Subscribe mo, hit na ng notification diha para ma-update ka sa tanan-tanan nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakikita ni. Okay? Sige. Ituod pala, kini nga video gi-request ni sa atong subscriber. Sa atong subscriber, mao ni siya. Kini. Oo. Mao ni siya yung gi-request sa ato. Sige, di na ta maglangay. Pa naman tayo lang gihuwat. Mag-intro sa ta. Okay. Magsugod na ta.
Okay, ato na pong napaminawan ug atong natanaw kung unsa gid kanindot ang ilang original composition nga Takip Silim. Nindot kayo. Oo. Wa gid mo nasayop nga pareakan ninyo sa ako kay grabe kanindot gid kayo. Hini pa lang nga arrange ani nga kanta, grabe kanindot kayo. Daghay mo ilog ani nga kung kintahay ila ni ibaligya nga kuan daghan kay mo palit ani. Ang bali ang kani nga pisa ba baligya bali ni nga sa kuan ko kay makuan ani pero ayaw ginabukatan ninyo kay nindot kayo kamo mismo ang mukanta na puhon-puhon. Di ba? Grabe kanindot kayo. Kamo mo ay mukanta na sa bali dito na gid sa mga dagko nga stage na bali puhon. Makita ra na diha. Busa aron man kamot kita nga ato gining ikon sila kay nindot gid kayo nindot kay kumpos ay ni Francis oy. Grabe ka kuan kayo inspiring kayo yung mga kanta ba sunod mga makapahinuklog o makatandog sa mga gibati sa usag-usag gali. Oo, di ba? Nindot kayo. Ana ang ako natanaw diri karon sa kini nga video nga si Francis maoy nag-lead apo kayo pagka-arrange niya. Grabing arigdo sa gitara, nindot kayo. Ang iyang pag-lead limpyo kayo. Surbahin ka chin, laking walay sami oy. Walay sabud-sabud. Abi ka mga master ng kayo. So si kang Charbali blending nga taas. Oo. Nindot pag kaayo. Simple lang kayo. Ako nagtanaw ko nga ni Char lagi. Klaro kayo na siya sa ito nga. Grabe ka. Simple kaayo. Murag humble kaayo ni mga inosente kaayo ba. Murag magtanaw lagi ka nga. Walay kuan ba. Walay makita ni mong hambog sa ila gali. Oo. Nindot kayo. Maganay padayonon gid nila. Sunod ang kuan kato sa ilang blending. Atong tulo ka blending nga atong madungog. Diba grabe ka nindot kayo? Oo. Nindot kayo. Primero duha. Sila duha pa ni Chin. Ug si Francis. Nindot pagsud sa chorus nga naa si Char. Misamot pagi ka nindot. Na, unsa naman ni? Grabe naman ni. Anong naaapa man gihapon ni hangtod kan wa pa man gihapon ni kanta ni nga to sa mga big stage gali. Dapat nakakanta na sila. Una na sila album bali. Nga album sa kanang official bali nga recording studio bali ba o naka-record bali ni sila. Grabe kanindot kay manganta. Sunod sa pumiatong kanon sa pihutan dapat pang-share ang mga video sa uban natong mga reactor nagkuha na ni pang-share sa ubang natong mga kaila kay para kuan daghay makita pagid ani nga mga video o sa uban mga reactor nga nag-react sa ila. Ato gining iposigi kay nindot gid kay sila. Grabe ka mga talented. Di ba? Oh, nindot kayo. Aski. Pero taman ang todo pud sa sunod. Pero sa wala pa naka-subscribe dahil subscribe mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. Okay? Sige. I-like na lang po para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala nakakita ani. Okay. Sige. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya.